Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea, ug may panon sa katawhan nga midugok kaniya og gitudloan niya sila. Unya samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod dito sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, sunod ka nako, ug mitindog si Levi ug misunod kaniya. Wala madugay mikaon si Jesus dito sa balay ni Levi, dihay daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga misunod kang Jesus, ug pipila kanila nakigsalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo, ug nakakita sila kang Jesus nga nakigsalo ni mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus, ngano nakigsaw man siya sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, wala maginahanglan og mananambal ang mga tawo nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala kumuanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Katawhan sa Dios, mga online viewers and followers nato, mga igsuon, ang Ebanghelyo karong adlaw naghisgot, nag-at-at sa tawag ni San Mateo nga sa Biblia na ilhan nga Levi or Levi. Si San Mateo usa sa mga napulog duha ka mga apostoles nga kanhi giilang nga kobrador sa buhis. Nga sa panahon ni Jesus ang mga kobrador og buhis giisip nga mga public sinners, mga dayag nga mga makasasala. Ngano man nailhan sila sa ilang pagpangawkaw, sa ilang gitawag og sin of extortion. Pero gitawag siya sa Ginoong Hesukristo. Nindot pa malandungan sa Ebanghelyo karong kining linya nga si Jesus nakigsaw og kaon sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Sa kultura o kostumbre sa mga Hudiyo, ang usa ka ni katawo nga may kigsaw nimo og kaon, buti pasabot nga kanang tawhan ang giisip nimong suod nga higala sa imong kinabuhi. To dine with a person means to accept and to make friends with them. Muna sa kultura sa mga Hudiyo. Mao bitaw nga gikasakit pag-ayo sa Ginoong Hesukristo nga si Judas nga gikasawa sa Ginoong kaon, Judas Iscariote, galuib pagyud kaniya. Kaysa katapusang panihapon, ang gikasawa ni Jesus og panihapon sa pagkaon ang 12 ka mga apostoles nga giisip ng suod niyang mga higala. Nya diha pagyud usa nila ang gabudhi. Mobalik ta. Si San Mateo, kobrador sa buhis nga giilang usa ka makasasa. Pero nakigsawog yapon ang Ginoo kaniya. Piskay niya pamalandungan. Kay sa ato bang kinabuhi mga igsuon. Daghang mga panahon nga di ta makigsawog kaon sa ubang mga tao nga giisip na tong hugaw, giisip na tong di na to ka-level, giisip na to nga salawayon o kinabuhi kay nato, giisip na to nga silikwaot o pagkabutang, o giisip na to nga himi o kinabuhi, bahong singot, way dungog, way tingog. Kay ganahan jud ta makigsawog kaon sa mga tao nga giisip nato mga pure o mga tao nga dungganan o ginila sa katilingban. Dili kita mudawat, daghang mga panahon nga di kita mudawat gani o makadugo nato makauban sa kaparintihan, mga kaparintihan nato nga ay sami ay lang kinabuhi. Udi na mo'y Dios nun nga kinaiya mga igsuon. Kay si Jesus karon si San Mateo iyang gidawat. Giingnan pag niyag sunod ka nako. Mao ni right Christian attitude. Ang tinuod nga Kristiyano dili pilian. Ang tinuod nga Kristohanon dili igsapayan ang kulor o bulok sa ubang mga tao. Ang ubang mga tao kung ang ilang gitanaw ang ilahang dignidad in terms of status, in terms of kahimtang sa katilingban, in terms of panalapi, but ang Ginoo nag-isip na itong tanan nga mga bililhon. Mga kamo, kita mga Kristohanon, paningkamot nga dili ta magpili-pili og tao. Paningkamot nga dili ta mag-ostracize sa ubang mga tao. Bisan to mga tao nga nagmasalay po nung nakasa, dili atong katungod nga mokondinar nila. O dili atong katungod nga moisip nila nga mga makasasao wanay lunha sa talad og bangkete sa Ginoo. Kitang tanan, kitagag kahigayunan nga maduol sa Ginoo kung kita magbag-o. Sama ni San Mateo. Daigo ng Dios, angay nato siyang pasalamatan adlaw-adlaw.